Pag-uwi ko na lang. Ma'am, thank you po sa tips. Ayan, nag-send po si Ma'am Jonalyn. Na-receive ko na po, Ma'am. God Thank you bless po. po, Ma'am Ayan. Jonalyn. Thank you po. Napagbayad ko utang ko kini Shane. Pagbalse Ayan kakit na. din, nagagawa Balse, mo ano? natin. Saglit ko ya. Ayan na. Balseman para kini Yung dagiti sayo Ilocano nga padpada tayo. Ayan. Alright, para po sa mga Ilocano. Hello mahal, sa dinti ayan mo. Kailiukot, barat arakap mo. Sapay kuma, tama lagip mo. Ti agturong, lugar nga ayan ko. Biyag ko, anyan nga iliw ko. Gaput ka unday apanawen ti kaawan mo. Sapay kumata naragsak tuti wangayan ta no dumteng ti tiyempo. Hello mahal, kumusta ka? Nabayag laidin, adita nagkitan. Sapay kumaayat ko tagsublikan, tapno pabarwenta, di ayat anak keltay. Alright. Tatay ko silapang ka, tatapag sublimat. Kaya nga. Ano tayo sumarunong ngayon? Parang nangloloko lang. Alam ko, I'm ka, no? Hello po sa inyong lahat. Hi kay Samsam. Hello mahal, sa dinti ayan mo. Kailiukot, barat arakot mo. Sapay kuma, tama lagip mo. Ti agturong, lugar nga ayan ko. Biyag ko, anyan nga iliw ko. Gapot ka unday apanawen ti kaawan mo. Sapay kumata naragsak tuti bangayan ta no dumteng ti tiyempo. Hello mahal, kumusta ka? Nabayag laidin, adita nagkita. Sapay kumaayat kutag sublikan, tapno pabarwenta, di ayat anak keltay. Sapay kuma, tasumangpet ka. Pagsublian. Papabalikin mo na. Hindi na Ilocano eh. Pagsublian. Alam, ano ba yun? Ayan.